ilang banwa mag Horihi ang Pilipinas, ha? Sa natawag banwa nga sugid. Ang diyang sugid sa joke lang dyan banwa katabo mo. Sa joke lang dyan nagkatabo. Mga kabyanan, ha? Manamo ang Pinoy milik na sa sugiday. Tapos may nakita ay si Juan kay si Pedro, ha? Si Juan kay si Pedro nakita ay Pre Juan! Pre Juan! Pre! Ano pre? Pre Juan! Ay! Ang lolo ko pre! Pasok iday raman sinak lolo. Ang lolo ko pre! Ano na Pedro? Ang lolo ko pre! Namunit sa dagat! Tiano kron? Namunit sa dagat pre! Ha? Labag-labag nga liwit, pre mong katulyok-tulyok ang nagtigtawan, pre. Agoy balbahol nga liwit, mga kabyanan kag pre ang gino dawi klulo ko mo. Ha? Daw limag wag dupa nga liwit. Sabat sara. Pre. Ang lolo perder pre ang lolo mos lolo ko. Ano pre ako? Ang lolo ko namunit man pre. Budlay-blay batakon ang tigdawan pre mo. Kaiban katulyok-tulyok ang tigdawan daw mabari ganit pre. Tiano karon dawi na pre liwit man? Oh hindi. Petromax pre. Handawi lolo ko. Manan mo kano tabo pre? Ha? Ang Petromax pre nagasiga pa. Aba, hindi ko magbati pre. Nagasiga pa Petromax. Oh, sugid blatan niya. Ha? Di ko naala si lolo mo Pabagaan na liwit na kay kunoon ko lolo ko, pakiraw-kirawon naman Petromax na. Na, amo naman kung mga amo lagro nga mga joke istorya. Ha? Diyan lang kuno Pinoy medyo ura tagon gina-degrade na Pinoy. Masugid lang kuno na Pinoy kung sugid lang pambalan mo banwa. Ha? Nan mo rugyas Pilipinas, rakot na kutsudira mo. Iba gani kung ano nakita, dala na batian da sug punanda nga ura pakamaan ka, buod o kung bugos ka istorya ka sa istorya man wa. But when it comes sa international competition, ha? Huwairan. Man mo to see is to believe, trabilidad banwa sa kalibutan ng competition. Direk nang lan na to manuway sugid. Ha? To see is to believe. Oh, iba pong soto rakor na invento, Pinoy na way gyapon. Sugid lang nga sugid. Ha? Mga kabyanan, tibra sa COVID, vaccine, ay, kung isang gobyerno taga kuon ng pirmi. Urat problemahan, maabot ang amok jakraka nga doses ka nga vaccine. Hay, tanaga mo lang. Nagwa raman kanya sa balita, nga kaluoy, gidlang atin, banwa ginawa, taka pa nga nagilot sa taga-ibang pungsod, ay third world country tatan, ha? Agad lang makarasyon, makabuol, kang vaccine mga kamenan. Iba ta nga pungsod to, wire na nga fish mask, ha? Aten ta na niya, ura paklab 8% ang vaccination program, kang aten nga gobyerno. Alas 8:06 sa ating pagpalakan sabat sa likod kay mga isyo, ragya sa radyo natin Kulasi Antique, kag Iloilo Newsline. Mga kabyanan, ang sitwasyon tulad sa Iloilo, nagyan taman dya, kauna nga COVID-free pata, no? Diyan pang ni kauna nga COVID-free to, ang Antique, dito pagrabe nga restrictions ang makita mo. Pero kadyanoy, okay lang kayo, ito nagbalik, no? Pero kataas man yapon ang COVID. Na wala tatat seryoso. Kung ano mo onta ano nga restrictions mo onta agad ma-minimize ang mobility taho. No.
Parehas tam lang banwa. Gasaka kaso COVID antiki gasaka man ibang nga probinsya. Galing sa Iloilo. Now the very reason nga may city restrictions ang syudad kag amuman ang probinsya. May checkpoint ron may checkpoint ron. Agad ma-minimize ang mobility kang taho. Ginpasarig ni Police Superintendent Gilbert Guerrero nga taga-Antique ang Iloilo Provincial PNP Director nga wala ti pagpagak kang taho sa mga border restrictions sa kabanwahanan, mga kabyanan. Kay once nga may travel pass ka, kay hindi man tanan banwa tao naga unlike ato nga wala ti restrictions, wala pati pandemya, ati kung matikpuin ti mo kato kang sarasarahan mo tao banwa sa isa, mapagak yan lang ang trapiko. Kaya tanahay ti naman ang tao nga may restrictions, may checkpoint kada banwa, natural ang iba nga ura ti quarantine pass. Hindi na magpanaw man anday ni man sandag yapon klusot. No? Di ko ni Police Superintendent Guerrero, why ti makita nga pagpagak ang taho sa border restrictions ka mga kabanwahanan. Mga kabyanan, iti may mga checkpoint, ha? Bangad, kung may dyan kam lang travel pass, labayon naman timog yapon, ha? Makalabay man timog yapon, ha? Basta may travel pass ka lang, nga gin-issue ang imo LGU, ha? Kag, ha? Ang LGU, kung saan nakatao kang travel pass, example, kung ikaw taga Santa Barbara, magto ka sa syudad, na? Magto ka sa imo unit o kung sa LGU, agto ka to sa munisipyo sa Santa Barbara, ngayo ko, sir, travel pass, purpose, mabakal ko bulong sa syudad, mabakal ko ka buno, na, ambay ko na, allowed ako mabakal ka buno, sinyo banwala ko to, bakal to, magto ko syudad, siaping ko. Now, ang pagtao ka travel pass, nagadepende sa kung ano ka-importante, kung bala, reasonable ang imo man banwa nga travel. Ay kung ang balon mo kilang man banwa nga ti managaw-lagaw ko system. Ti although nga nangayo kag mangayo kag travel pass, no? Hindi da ka gyapon guro ka pagtawaan. So ang LGU amo ang naga-determine whether or not ang nagapangayo kang travel pass agad makahalin sa banwa paagto makasulod sa ibang nga banwa nagadepende sa kaimportante kang ana banwa nga laktan. Ha? Mga kabyanan, nagadepende sa kung ano analaktan. Amo dia ang hambal ni Police Superintendent Guerrero nga waay ti pagpagak kang taho nga matabo, waay ti traffic nga matabo, makabinan. Kay only nga ang magapundo, kag ang nagatravel, ang dyan gid lamang may travel pass. Alas 8:10 sa atin banwa nga pagpangalagad sa palatuntunan sa bat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita ragya sa Antique, radyo natin kula sa Antique kag Iloilo Newsline. Darwa ka provincial border ang ginabantayan kon ni Guerrero. Ang border kang Iloilo Antique kag ang border kang Iloilo kag Capiz. Na mga kabyanan, ang ginabantayan anda. So, kung may kabantay ang Antique side, prosbi sa Antique, hindi makamoto ka agtos Lilo, saraan kapag ito kang checkpoint kang Lilo, prosbi makalusot ka sa Antique. Checkpoint, ambay kung makalusot ka sa Iloilo, darwagi ka checkpoint kung ikaw sa Antique mahalin. Ang imo banwa, magyan Antique nga checkpoint kag Iloilo border checkpoint. Na amor na karon kabudlay kang sitwasyon sa travel natin. Sa pag-travel ta going to Iloilo City kag Iloilo province. Pares ka una noy kapin pay ka una bawal ang inimnan. May likurban sa Antique, kabay pangawara tinagalusot ng mga irimnan, mga kabyanan. Kaya ang irimnan dyan,
Amor dya gani, jar kita sa pandemya, ang tao, nagatuon pa magbisyo. Ha? Amor gani gurogin tawaan, taga-Ginoo, kang bulong, o kang libog nga diyang COVID, kay, kag ang rason lamang banwa nga, maratnan ka, kag ma-infect ka, kag mapatay ka, ha? Kung luya, imo resistensya, mga kabiyanan, ha? Agad matawan ang tao. Kang ligwa, agad magbinag-binag. Pras ka dya, manan nyo gilang kinanglan, ang pamakad mo para makigbato ka sa COVID is immune system, good ang imo immune system. Ha? You need to boost your immune system. Ang tao karon nagahalit pa ka nalawas, pinaagi sa pag-inom. Ha? Hamakon ti mo banwa ka una, kang naka-experience yaman kita kang ginatawag lockdown. Ha? Pati langgaw noy, ay urabay tigi open nga nagabaligya kang whiskey, beer. Pati langgaw noy nga naturos mo. Ha? Pati langgaw bahal na. Ang teba bla man. Pag lipas na kang sangkadlaw, aslem na mo. Mga darawa kadlaw, tunlen pang nibanwar ka taho. Ha? Tipre sa Iloilo, may likurban. May likurban. Pero may dyan gyapon, nagapalusot, andat nagapalusot. Di kung makalusot, mga kabiyanan, ha? Kung makalusot, hamakon, ti mo ba nga demand, in demand ang inimnan. Ang bili kang longnik, mga kabiyanan, kung nagabili, big example, kang 100 pesos, baligya na 700. Pagkatapos kang likurban, ha? Raka banwa na milyon mo. Man mo, kung may 1 million worth, di mo kang irimnan, ha? Butang ko sang kawing ban. Nga whiskey, ikaw bimasupply sa example, banwa kalambuna, kung sa dinadakpan sa kawing ban to Santa Barbara. Ha? O hindi na banwa malimahan kadlaw, maubos na noy. Ha? Kung ang kapital mo, example, ang long neck, tagse ng bili, ibligya mo tag 800, 700. Kung mabaligya mo tanan ang worth, ang bilog nga volume to, 1 million bili na. May mo rabanwa nga 7 million. In a matter of 1 week, milyonaryo ron ka mga kabiyanan. Sa totoo lang, raka ka mga negosyante, ang nagmilyonaryo, ha? Nga ang gintutukan lang kada likorban, amo banwa ang irimnon. Ha? Ti para banwa medyo talunsay, ang imo nga pagbiyahe kang irimnon, ti may imo kaman kang mangita kaman ka puro padrino, mangita kaman ka, ha? Back up mo sa pulis, nga wara banwa ti may madakop. May dyan gani kuman an pulis nga nagmilyonaryo. Wara pa pandemya, wara kasakyan. Pagtapos ka pandemya, mga kabiyanan, anong bilog sakyan na. So nang instrument man, ang pandemya agad ang iba makakwarta. Dati nga iba kakaran anda kay mantindik gwa hindi kobra. Ha? Ang iba't na bangad may mga puder, kurakot, ha? Bintahoso, gingamit ang poder, hindi magsunod kalayi, agad lang banwa, makakwarta. Na, amo dya sa Iloilo, amo na banwa nagkakatabo. May palot sa naig, yapon ang dakap, nga na, iba dyan ka na pakitang tao lang kuno, ora kakaturog, pulis. Pero pira bala ka pulis ang nagapirang, pila bala ka pulis ang may taklap ka ni buhon, kwartada, ura kakita kundi na kargang whiskey. Alas 8:16 sa aton banwa nga pangalagad, ha? Sa palatuntunan ng sabat sa likod komisyo kag Iloilo Newsline sa syudad kang Iloilo. Ang aton banwa nga pangalagad kay maurog yang ang jangang, ha? Si Mayor Bibong Bladhay kang banwa kalawaan. Mga kabiyanan,
Ginatutukan na gid ang health concern ka mga pumuloyo sa banwa kang lawaan. Gay mo man ang Ruming Antonius Minakaluwil, buka hapon tagalawa nagtawagit sa ating nga pagpalagad kahapon. Ay ko na ginsagap na gini Minakaluwil, kay tanan nga partik lawas na daw puro lang nga panakit. Ha? Ga praman ol nga panakit. Baw, kaligad gabi naman news tana. Ha? Nagtestimony kahapon lagi. Na mumlang dali jabulan nga prakit lawas. Ruming Antonius Minakaluwil tapat na epektibo gin man sir. Ay. Kuntis ka mo si Pikto ka Ruming Antonius Minakaluwil. Makuon ko nga tisistingin nyo. Ha? Iba urarga agtos doktor. Tingala gid sanda mo andot nga daw. Sobra sing winta at naksakit madaranak nyaman. Ha? Totoo tanaran. Taho ta nakrabanwa ang garhambal. Ay lain-lain nga sakit ginatestimony nanda nga nag-arayad. Ha? Ang kapanaw gani hindi. Ang hindi kapanaw gani. Ha? Makapanaw mo. Ha? Ang hindi nalang mayad sa kibanwa kung bulag ka mo. Kag bengal ka. Pero ang hindi kakita, pwede na rin pakitaan. Pasbi ko nalikupan ka nga katarak mata mo. Ginatunaw na rin tlad ang katarak mga kabiyanan. Kag kung nalikupan taw-tawak mata mo, makakita ka rin. Bengal na lang ang kulang, hindi na maayad. Mga pinalangga nga tayo pramati. Text ka mo o kung tawag ka mo sa cellphone number ko 0966-792-5769 kung may mga queries ka mo. No? Ano problema nyo? Amo lang importante. Numero ko 0966-792-5769. I-text niya ko, i-chat niya ko sa Ruming Antonio, ha? Sabtan ta ka mo, kag kung ano nga blatian ang maayad na. Kag kung magkuon ko, go! Tanaran ran. Alas 8:19, gay mama sa ating pagpalagan. Ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, ha? Amo niya banwa ginagamit ni Lolo Tasyo. Ganami banwang resistensya na. Ha? Dali lang. Gapamangkot, iba? Meng, piraran ka nagpositive sa COVID nga ginimnan na Ruming Antonius Minakaluwil na kayat. May kuhon ka lang nga 20, may naayad din na eh. Tod man, magkuhon ka lang nga 20 tao nagarayad sa COVID. Bangad grabe ang anti-viral property kanyang Ruming Antonius Minakaluwil. May dyan rin. Tanan dyan santiki nagagamit kaya. Kapin pa kon, nahadlakan sandas COVID. Kung nga tatragaso lang nga ubo-ubo, inanda, badura mga kabin. Na, okay. Immune booster pa. Immune booster. Grabe ang immune boosting property. Kang diyang himo, tagid nga, bulong mga kabiyanan. Dati nga alaman, tignan nyo dyaman, may amon-amon kami nga. Kadasig marayad ang amon mga ginabatya ka. Ay. Manan mo, lolo ko na to. Manugiwit to mo. Ha? Kung gusto nyo makamuson kalat, pwede naman imuon mo, hindi nyo ko pukuntrahan. Si manager ka kadlaw daw, si Bimbim Padpadla. Ang manager kaya karadyo natin niya klase. Kadlaw, kaya man nga na bata ba, o nagastuhan kunus doktor, mga 15,000, skin asthma gid. Gaburtoy-butoy, blam nga butkan, bata na durat karaydan, may cream, may habon, balik-balik sa San Jose, agto sa dermatologist, na, turamat nga haranta na minsunar. Ha? Huway gid. Pero Ruming Antonius Minakaluwil, binan nyo sana, umayad, pira kadlaw, lamang unbay, pira kadlaw nga ni. Astaran na koon nga, ako blaming matestimony. Kung ko kalma lang, madam. Kalma lang. Hindi rin kinanglan. Ako lang mambal. Ay, basi magraka, binta. Ito, man, hanggo na, basta ko nga skin problem, tanan nga katubo, tanan nga kabanag, tanan nga tubo, bulaan, amat-matan, pakupos, tanan nga banag, tanan nga pernakit, tanan nga makita, ay, ubos na. May ito nga disgrasyas motor, orar ng hospital, basi makubid. Binanyosan naman lang ito Ruming Antonius Minakaluwil. Pagkasunod adlaw, kayo wire tanaga na kadara ka basa. Ha? Urar ti dressing, kag ura man ti tapon-tapon doon nga cloth. Surgical cloth.
Ay kisa ka pilit para kumaayad, magkagan. Ay manti, baylang, namin ni kusungaw. Ha? Ang adlakan mo lang kumalangawan. Di ano ay problema mo ay, bisan langaw, hadlak mga pon kung meron mi Antonius Miraculowel. Ha? Amuran? Okay. Balik ka sa Evergreen Herbal Capsule. Kapsulat na dyan. Ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan. Ang tanan nga kulang sa lawas kinadugangan. Ha? Immune System Booster man. Ni Dr. Leo Amos dyan. Kag Dr. Crispin Hico. No? Ang dyan Evergreen Herbal Capsule. Gataas banwa na. Mi inyo resistance agit. Kung amo dyan yung tumaron. Alas 8:22. Sa atin nga pangalagad. Mga kabyanan. Ha? 321. Ang kaso naman kag COVID, orangya sa atin nga probinsya. Nagsaka man. Although nga ti, medyo minimal, ang ana pagsaka compared to other LGUs, cities, and provinces sa Western Visayas. Ganyang punto tinagsaka. No? Nagsaka, mga kabyanan. Ang atan lang ragya ganahimo, kag dapat timuon, medyo, may imo, taman niya nga bisa kasaka ang iba, nga lugar, malikawan ta magsaka ang kaso sa atan kung medyo or istrikto kita gawa, kag medyo gahalong ta, no? Makakuon ta banwab lang ati. Ha? Kung ga-transmit gani banwa ang virus, na grabing restrictions ang ginaimponer. Ha? Ayhan pa kon lax kag pasapayan kita. Ha? Bantahi bala banwa ang matabo. Ha? Gamay kita itkaso rog santiki compare sa syudad kag probinsya kag Iloilo. Diya wala tapos ti masyado nga restrictions santiki ginahimo pero ti although minimal kasaka magyapon kaso COVID. Makuon ta nga ti mas gamay jaton kumpara sa syudad kag Iloilo kag probinsya. Ano ginakangawa ta? Pero kung mag-amo diya nga ora tapos ti ginahimo, no? Ha? Mga kabyanan, anda to may border restrictions ha. Maunahan da pa kita gran bisan pustaanay ta pa. Maunahan da pa kita karabanwa agamay kung kaso kang COVID ang paghahambalan bantay bla. Because the very effective way nga ma-contain kang medyo ma-minimize ta ang transmission of COVID pinagi sa mobility kang tao. No? Ano kakatabo ragya sa probinsya kang Antique? Mga pinalangga nga matag parmatiura. Ang aton provincial director hindi active sa pagmando sa ana mga chief of police. Mayad ganito na ragya ang aton chief of police. Na si Police Captain Alamo, medyo matandos. Ha? Kita mo ginausisa daran to ang mga namatyan kung pira kalamisa ka trindag to ay ga tripon-tipon naman mga tao magsinugal. Ha? Tilaom nyo ang pagsaka kang kaso kang COVID ya? May sabulangan? May sanamatyan? Oh. Hay wala banwata na ti health protocol niya kang natuman? Ha? Okay ta na sa ibang pampublikong lugar sa lad ka sa mall. Bulaan ka kang temperature. Ha? Masulod ka sa mall. Malangkaw, masulod ka sa mall. I-disinfect ang imo alima. Oh. Di ba? Although nga tiura man ti garantiya, banwa nga may safety, pero at least may gina-implement. Teka ron, sa namatyan. Sa mga bulangan. May gani urat bulang. Visit tong bulang to sa San Jose to kato. Amo to nang imitsa banwa nga nagruntat bulang. Ay may positive ka pamulang raka na latnan golpeada nagsaka kato. Kaso ka COVID sa probinsya. Mura bilog ka Western Visayas. Ginuntat ka DLG ang pabulang. Ha? Mga kabyanan. Social gatherings.
Amo ang mga kabiyanan, may iba ka lugar sa Antique, ha? Kag, mangin sa Western Visayas. Diyan sa Antique, ha? Grabe mga kabiyanan. Gatripon-tipon pataho mo. Sa saan ka birthday? Ha? Naka-enjoy pa? Timakon, ti mo magkanta, ti mo sa video kay nga. Ha? Nakainom ka ron? Duwaros lang hindi magtragsik, bilog mga dura, mga biyanan, kay ringad pa kag ganganganga man dyan mga ingad mga operte magkanta si Juan de la Cruz, ha? Isa ka tragsik na durada, pero nami, banwang kanta na. Urak maan linat, nandun kang COVID, iti, butang ko, COVID positive to nakakanta. Ha? Kapin pa ko nakanta ka, love me with all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me. Buka nga man si Papadad. Oh, tingnan na yung matransmit ang virus? Ha? Mga kabiyanan? Oh, kapin pa kung magkanta nga, lumabay-labay nga daw aso pa lamang ang tanan-tanan nga butang sa kalibutan. Ang mga matamis ahay nagapait man ahay sa gihapon ahay umalagi lamang. San o pa laboratorio ninyo nagalabag rin liag kang mga antikin nyo. Wara ginatistingan ipa-confirm kung na-COVID si Pedro, mapatay ilubang negative gali resulta kung tuod-tuodon nyo. Na, amora mga kabiyanan, ha? Balik tayo sa topic ko, tato. Ginlabay-labay talang ka mo para makakadlaw ka mo. Ha? Amora nga dapat, no? Kung ang aton gobyerno is sincere man being mag-implement, ha? Ang tao nagatagaman ba naman mo? No? Pero kung ang sangka probinsya, example sangka banwa, hindi makita banwa nga, kita man kisak pulis, suranig na saway. Everyday nga amo-amo ra banwa, ma-inculcate sa mind tao, ay wara reality. Chep. Nagpabanwa ko kapon. Ura to TV pismas to, ura ko ginamo dya, ura ko tingnan soksok. Da ura man to kapang saway, ukir guro. Di ba? Now, amo dyan ko. Kung gamay man ang aton kaso ug ka-COVID sa ticket 300 21. Ha? Ang Iloilo to may diyan sandang nga taga 200 may 150 sang kadlaw laran ha. Ha? Tikuting mo ng active cases na to ay ba hindi malagi marayad. Ha? Hindi hamak mas bahal anda active cases. Ang aton active cases diyan 321. Anda to sobra pa diyan karon no. Ha? Pero bangod may restrictions sa darito nga ginahimo. Ang koon ko bantay bla maunahan tapanan dagamay ka nakakaso kang COVID noy. Gasaka tatulog sa tike andat na to na matamat daron content problema des COVID. Ha? Mga kabiyanan, plus to sa Iloilo may border restrictions. Ha? Stricto ang pag allow sa tao nga magsagil-inagaw. Tiyang tao mamunang galas balay kay may checkpoint. Diya sa Antique ay. Why taginambal nga ti may checkpoint kamo? Ang punto ti ano kinalainaw? Kang rako nanda tong kaso kag atan diya may kaso man, hindi parehas ka nanda tuod ka bahal, pero may kaso man. Wanaw. Ha? Ura tsansa kita magrako kung medyo huyang atan restriction sao? Ha? Ang punto ay kung diin gani magrako kaso ka COVID,
Dito ron kita, banwaman sagi ka, kinaran-karan, mga pinalanggat pramati. Ha, karan-karan to, wara to. No? Pero kung medyo minimal pa lang, do hindi man tapiktit. Okay lang dya ka dya. Kay man may comparison kita. Why, gani ka reklamo tag ibang lugar to nga. Tom Ans the Cracker to. Gaimaw ang Omni, nagabaligya talang nga hardware items, construction materials. Kompleto kag barato, mga ng stocks na direktagin, halin sa may Metro Manila. No? Amuman gaimaw, ang diyang si SB member Bibok Waldin Lim Katibyaw, Tag-iya Katibyaw Bikiri, kagamuman si Papa Mike Pilber Medina, rayo pagayam yung hamron. Amo dyan may SB member kakoon, ang mayad ng legislasyon, dalan sa kauswagan kang Tibyaw, Antike. SB member Rami Necessario, may pagulikid sa mga pumuloyo na sa banwa kang Barbasa. Si Mayor Jerry Nicole kang ABC President, Bobby Nicole kang Barbasa, gaon, uswag, barbasin nyo. Amo man, ang Sign Race Advertising Incorporated, ragya sa banwa kang klase tanang printing materials. Kay mo tarpaulin, billboard, signboard, minoboard. Ga-print kang stickers, t-shirt printing, mag-printing, souvenir items kag print tanang printing materials. Agto ni si Tol Binja or Bobby Polinar. Gaima mga kabyanan sa aton kadya nga pagpangalagad ang ano tawag niya? Ang satellite Kulasi branch. Mga kabyanan, ang satellite naga koon diyan as atubang kang kuano kang Palawan Pulsa Highway ni Migo Boyce Dioso kon patakad kamo kang satellite nami ang guwa sa TV no nami ang signal as low as 2,290 pesos lang agto kamo dyan ngayon maman ang Mel San Paul Internet Cafe napahamtang dyan sa may atubang kang Shiny Star kon servisyo pares kang PC rental, photocopy and coding scanning, laminate, abay ang magpa-ID din kamo agto sa Mills and Paul. Alas 8:34 ang Ilas Bike Shop sa Barangay Lamputang, Kulasi. Diyan kamo makabakal kang mga manami nga bisikleta. May bagsak presyo sa bisikleta. Agto kamo diyan bla. Sa Ilas Bike Shop no sa Barangay Lamputang. Mga nami nga klase bisikleta ginabaligya danda na to. Okay, balik ta sa atin nga pangalagad. Sa sabat sa likod ko mga isyo kag ang mga balita. Kay na banwa na istoryahan ta. Ang kang kakore kang vaccination program. Kang atan gobyerno na sa totoo lang ang masamita gina mabatian nga balita nga daw kakuri ang atan LGUs patigayon kang vaccination program no ang realidad mga biyanan kulang kita ng baksin kulang kita ng matutuod ang tutuod ng istorya kulang kita ng baksin nga ginawat lang ni Karayoray. Kulang gitnang baksin nagaabot sa mga kaprobinsyanan. Why? Iti haruson man ba makabual kang baksin ang pungsod ta? Raka ka pungsod ginagaway? Kag kung mag-inakaway ganiyang pungsod, perme kita banwa nagakawigit sa kompetisyon. Hay dagel third world country ang pungsod ta. Least priority. Karon kung kinanglan karon to example ang amo nga pungsod kang baksin
Kita mo man, the same. Kakinanglan man. Sinunahan. Amoy blabanwa nga katabo, gyapon ang gitawag discrimination. Dapat makabiyanan, i-regulate niya kang World Health Organization nga iprorata man bla, no? By percentage kang populasyon, base sa percentage, kang populasyon nga kanang pungsod, i-providean kang vaccine. Example, imuan ka agreement, i-regulate kang World Health Organization. Example, sa tanan nga pharmaceutical companies. Kung diin man na maraling ang pungsod, kung mag-supply ka mo, pasmi kung may pira ka pungsod ang ay mantini, tanang nga pungsod ga buol kang sangka brand, no? May dyan nga lain brand andag na buol. Lain-lain mga brand andag na buol. Sa sangka, pasmi example, AstraZeneca. Butang ko may 20 ka pungsod ang nagatangkilik na nagagusto magbuhal ka AstraZeneca. Kung pira dyan ang masupply kang AstraZeneca, ang available na nga vaccine, no? Iprorata da. Prasmi, Pilipinas. I-computon da, no? Ang sarangan kang amon di banwa nga supply is 30% lang of your population. Kung pira ang populasyon ng Pilipinas, butang ko 130 million. 30% of that, amo lang ang matawaan na kabaksin. Amo man to sa lugar, kung pira man to populasyon na 30% of their population man. No? Tawaan naman kabaksin. Agad mga kabiyanan, ano matabo? Simultaneous, ang pagsulbar kang COVID problem sa bilog nga kalibutan. Di ba? Ang problema kay kapaindi sanay gani. Example, 30% ka populasyon ka Pilipinas nabakunahan ron. Haigin alaw kang amo diyang kompanya ang 30% nga bakuna nga isupply sa Pilipinas. 30% man to sa amo diyang pungsod. 30% man to sa amo yung pungsod. Sa mga nagdagatang kilik, ba't naka-example, AstraZeneca lagi ba? Sa'yo doon, kung lain man ito ka tangkilik ang pungsod ka sa nubak, 30% man, 30% man. Meaning, simultaneously, makontain ang COVID problem worldwide, 30% as of, example, August, 50% or 30% rin ang nabakunahan. Ang problema, mga kabiyanan, kay may iba nga pungsod, waay pa kumpisa. May iba nga gamay planumpisan. May iba nga tapos rin. Ang trouble, kasi suli mangyapon sa mga pungsod. Ayad dito sanda, nalatnan naman kalain nga. Bariyan, naglato naman to. Ay ti, bisa na baksina. Naturukan ka, uramat gantiyang hindi ka mo nalatnan mo. Rakag ang kaso nga nalatnan uman. No? Ang punto natin banwa, nga about sa vaccination program kang mga kapungsuran, dapat simultaneous. Kagang pag-provide, kung pila manakbilog ang nag-provide ang vaccine, may agreement na dapat ma-simultaneous ang distribution. Regardless of ano nga, kabahol, kamanggaranon, ang status ng nasyon. Because, ang punto talogya, we heal as one. Di paano ti mo makahil as one kay nagapinin di sanay kron? Nakamove on na sanay mo na way gyapon. Tangguan na to heal as one blag yapon niya. Ay ang guwan na daw mo nyo. Bayit, mo dyan importante salbaron ta namon ng amon. Amo ba no? Ay nako. Iba kapungsod dotod lang tapos ang na problema. Ang Pilipinas, why pa magano-ano? Why? Kasakit ba buhatay? Andat nga may diskriminasyon bisan sa pag-acquire kang mga vaccine nga dya? Mga kabyanan?
Amo diyang ginatawag tanga tuhil aswan. Kon labutan pagid kang lain nga mga variants kang COVID ang iba nga pungsod nga ura pa maganong ano vaccination program ta. Do you think makabutwa pa kabay pang hindi na matabo sa pungsod ta nga maabot ang punto lang nga mga hindi tragbutwaaw, ha? Mga kabiyanan, ang napinsar tanak karon ka ibang pungsod. Ang gira mga kabiyanan kung sino ang superpower. Sino may pinakataas ang kalibre karmas, na? Sino may pinakanaming imbensyon kang armas or weapon. Ang pandemya ay daw hindi mo makita cooperation between nations. Miyad pa ni Kuonda, China mo. Nagatao pa kalibre. Ano mambali ang China to? Ginaprubahan man ko World Health Organization to nga. Nami bulong safety pa. Oh. Ang oras ta alas 8:43. Kay mo si Mayor Bibong Dalag. Si Mayor Jerry Nicor. Kang Barbasa, no? Uswag Barbasin nyo. Mayor Joji Lumugdang kang kulasi. Nagakuon kooperasyon ng kinanglan, nagadasig natin ng malabot ang kauswagan. Amuman, si SB Julay di Makutak, SB Mami Pilar alo sila, kag SB Boy ala Alarcon. Amo diyang mga SB member nga matandas grabe sa serbisyo publiko. Gay maman ang Marty Balslitson Manok and concrete products. Rigyan ra ay sa may punta tulay. Kung mabakal ka mo, barbecue, limpo, lechon manok, kagagay mo man sanda dyan na lamisa nga siminto, bangko nga siminto, nami ang pinis ka modernong design. Amo dyan may tus balay nga, ang bangko, kubanwa siminto mo. Kung nanda na hindi na magabok, daw kahoy, anang tsura, hindi ano pagabok na kray kay siminto, gani. Tinadisit na sanda kaya bida kahoy. Daw kahoy anang finish mo. Puro simintoran. Paimok mo dyan sa Marty Bals concrete products ni Migo ta Jeffrey Martinez Balben. Senang Susan Tamba gakoon kung bakal kamo kang insurance agto kamo sa Stronghold Insurance Company Colasi Branch. No? Dodoy li bikiri, dodoy li pizza, restaurant, kag dodoy li lechon manok. Bawang lechon manok na dyan sa kanamit na. Hasta sa tulaan sa salad na ang lechon manok. Grabe pag marinate. Diyan sa unahan public market kang Sebaste. Antique, kag gabaligyan mo dyan construction materials, hardware items, kompleto kag barato, no? Ngay mo man tamborong, Ginapagyan ni Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona. Ngay man ang tumandak marketing kon bakal kamo masineries tanan nga generators gamit sa panguma kag pangisda. Diyan ba no tracer, kuliglig. Diyan sa Tumandak Marketing Centro Norte, Colas Antique along National Road. Si Kapitan Victor Sorelia, Kap, tandos diyan nga kapitan, maglibot-libot sa mga constituents na, masarigan gid kag kung mabakal ka mo poultry products bla, diyan sa balay na may mga baligya man diyan. Alas 8:46. Sa atin ba nga pangalagan? Pasiplatan takron ang dalagan ka politika sa atin kanya nga pungsod. No? Ang dalagan kang politika, mga kabyanan, medyo gasinaw-sinaw. No? Gasinaw-sinaw gani ang split up ni Manny Pacquiao sa grupo ni Duterte. No? Kay man ang PDP laban masipakit, makita ta may split up gid, no?
Ang pamangkot lang, pira madara ni Manny Pacquiao kang pira madara kang administrasyon. Ha? Amo ya tuod, ang ginambal nga, wara ti permanent nga friend, basta nga pariyas ang inyong ambisyon. Tiwanan mo ba ha? Ay mga presidente, kung si Sara Duterte, si Manny Pacquiao, mga presidente man. Oo. Miguay, masandak una kaya, karayo peleksyon. Karon kay, rapid na lang maneleksyon, gusto mo Manny Pacquiao mag-presidente, bulag Ha? Bulag Ha? Daw istorya ni Gabi Concepcion ni Sharon, nag-away ang mag-asawa. Ha? Lupad pinggan sa balay. Bulag ta! Kung kabana. Ha? Kung kasawa? Bulag Bulag sinusugidan mo man. Bulag Bulag ta! Bulag gani. Bulag gani si Sharon si Gabi. Kita pa nga pants lang. Na, amor mga kamyanan. Di bulag gidran. Ha? Mabulag gidran darwa nga ran. Si Pacquiao makigbulag gidran tanan. Ha? Makuha na break. Break ta, break. Makuha si Presidente Duterte. Ikaw man Bukos ka dalag sa baksig mo. Huwag mo dalang ako subukan. Kasi gusto ko si Sara ang maging presidente ng ating nasyon, ng ating bansa. At gusto ko para na hindi ako mabriso, ako ang mabais. Ay, alam nyo, kung mabais ako, may immunity pa rin. Masabat si Manny, mahal na Pangulo, ituloy ko ang laban. Total, mahalin naman si Pacquiao. Maganta laban. Para sa iyo, ang laban na to, hindi ako susuko. Isigaw ko sa mundo. Para sa iyo, ang laban na to. For President Manny Pacquiao. Kung mag-bantay na noy, ha? Kung mag-umpisar kampanya, manan nyo kung sino ang ma-imbintruanay sa World War. Si Manny Pacquiao kis Tatay Digong. Tiga liling-ling mo to si Trillanes. Na, kung ako ang madaag jakja, papriso ko sa nadarwa. Amo, nabantayan tala ni Trillanes niya si Tatay Digong mo. Ura pa magdaag kung tanak kung naman presidente, ipapriso naknos Tatay Digong. Amo tala dyan mga kamyanan. Lat-latan tala mga developments. Pero samtang garapit ang filing, ay iti sa October, filing of certificate of candidacy, mga kamyanan. Hindi rin dyan mapagnan, gamat-amat, nipis ang inadlaw, kang makabot kang kita sa October. Gasinaw, dyan kung sino magkalyado, sino mga kamyanan ang bulaganay, sino mga kabyanan ang mag-imaway, mga kabyanan. Bawati dyan santiki, sino ako ni Mawan bay? Dali lang, ginareklamo ito ang kwarta kang ngayong taon ni Deputy Speaker Loren Ligarda sa mga small businessmen sa Sebastio. Nga ura kunot sulod, anda to tindahan, gagamay lang. Pero ang tindahan, kuno kang anda presidente dyan nga babae, daw nagabahal kunot nahaw. Na, kag ginuraman, paknoto katatay ni Mayor kasi bari ko perto ang ito nga ginuram na nung kwarta to, dya. Kwarta kang ang Small Market Businessmen Association dyan sa Sebaste. Tianan ni Loren ni Gardag yung taong daan to. Na,
Di ang imuon nyo, ipa-audit nyo, ipa-inventory nyo ang cash, ang items, ang goods, kag ang mga baligya para mamanaan kung pira banwa ang nadura nga kwarta. Alas 8:20 or 52. Sa ating pagpanagad, sabat sa likod kami isyo, radyo natin Kulasib, Banwa, kag Iloilo Newsline. May nag-text dyan, imaw ta. Din ta may mawayaw. Din ta may maway. Jaya, imaw nyo banwas nonoy bilangunan. Kung magpaimok mo binangon, tanang design mabuhal gid, diyan ka mo bakal. Te. Kag ang mangin sentro kang beauty spots, kung tourism sa pagkanlaw sa Northern Antique, amo diyang Grand Baquiros, Barangay Kamansihan. Lapad-lapad yung hektarya, dyan nga daw umaway, bla, no? Daw dyan ka lang sa, ano dyan? Sa may Kagulangan, daw dyan ka lang banwaman sa may, sa Garden of Eden. Wow! Daw kagtog ko sa Garden of Eden ba? Ginapanamit lang, no? Ang Grand Baquiro ni Madam Lisel Juan Luhipan de los Reyes na may fountain na dyan, may swimming pool, pwede pag mo papamunit dyan, kagat talikod kamo kung magpa-picture kamo sa likod kamo kang ang background nyo, bukid madyaas, pinakataas nga bukid sa bilog nga panay. Dahil man mga kabiyanan, ang diyang si Bubilim kung panlibar kamo kabaras, agtuni dyan ang diyang si Dadang sa perdahan kang series, no? Ang Carl Agribit Supply, noy, rigyan na pamtang sa may atubangan kang antiko. Opisina kang antiko, ha? Kung magbakal kamo kang pagkaon, pigs kang inyong mga baboy, kag amuman mga kabiyanan, kang mga bubod ka manok, rigyan kamo banwa bakal, Pelmico Feeds, Excel, Bimig Feeds, Upland Feeds, nakagiban pagid. Kag kung gusto nyo magpamatsoy, pamatsoy lang kamurugyan, may dyan man batsoyan. Samtang kasalat kamo kang pila ay mabayad kamo sa antiko, no? Ba may migo ko to nga nagambal, Meng. Bangod sa Miracle Oil mo, Meng. Abi mo, mayor lang ang ugat nga kung banyusan mo katindag. Ang manok ko ba'y antis kinbulang ka to, nagdaag. Ay tuod, no? Nami bunal na kunumura ginakapoy. Agin banyusan na ka Miracle Oil, mga kabyanan. Man mo gabuhi, tanan nga ugat mo kaya kung mamanyos kay Miracle Oil, kaganami matyag mo. Ang manok no'y, bisan may pila, sige, bunal na daw, urak, batyag, may sakit mo. Kakonda na bantahiming kung ako man magbulang, kag imawak mi ni Mrs. May ito man ang ambal kapon nga, ang akin manok bla, may kulunggos, mata na, ginabanyusan ko, nakamukra, tiamur ta nag-epektibo sa sasapat. Si Nonoy Julio Cesar Tanlangit, bata ni Atty. Cesar Tanlangit, PCL President kang Antique, kag tana ang presidente kang tanang nga konsihal sa bilog nga Region 6, Nonoy Julio Tanlangit, tampad sa serbisyo publiko. Sa Iloilo, sobra katawhait lad ang syudad, sobra katawhait lad ang probinsya kang Iloilo. Umananta, hinugay ka mo na sa Gilagaw. Kaiman, kung magrako ang kaso ka COVID, bisan wala pati nyo matapikan, bahal ang tsansa nga matapikan ka mo, bangad nagarako ang mga taos palibot mo nga apektado. So time will come, mapadali ang imo pag mapadali ang imo pag positive man sa COVID, bangad ang mataos palibot mo, raga ang pwede maglaton kanimo, no?
ang pinakanami lagi kadya nga buhatan ta pamunang sa balay kung nuratin nyo ti ubra. No? Nogay kamo sa gilinagaw. Ha? Wala man kamo nga pangita, kwarta kag parangabuyan nyo. Ha? Hay aram tatan magambal sa nagapangabuhi dyan, nagalagaw, nagagwa. Ha? Distansya lagi amigo sa iba. Ha? Distansya lagi. Pero sa iba dyan nagalagaw lang, kag magyaga-yaga, ha? Hiugay anay kamo sa gilagaw. Bangal ged. Na mga kabyanan, bangal ged. Na kung an mo hindi mo sa gilagaw, malagaw gig mo mo. Kato kung an ka rin, hindi maglagaw, naglagaw ka kaya kung hindi nagpositive ka. Nagpositive gali, ay kinpabusong ka nga na amigo. Na kung naan ka sa kilagaw, malagaw ka gid. Ha? 33 rin kaso ka COVID sa klase. Kaya nagsala ko sa prediction ko nga hindi na malabutan pero kadlaw niya, maraka ka mo. Tim lagaw ka pa. Kamu dyan sinilom, lagaw pak mo. Ha? Nakunaan ka mo nga hindi ka mo sa gilagaw. Hayang doktor ka na mag-resign. Bahala kung mo sa kibuhi nyo, tamad ta ka nun. Tod man, ginakapoy ng mga doktors, mga nurses, ha? Mga kabyanan, bangad lang sa inyo, kabalbalan. Ha? Kag kung maglagaw ka mo, gair, ay, tuntogit. Kapin pa kung mga mag-amiguhay, mga magbarkadahay, mga magbarkadahay na mag-irinaway, mag-irimaway. Ay, Tony, hindi nasagip. Nawaga, Facebook live ko. Bayilat na bintak, minakalo, well, dyanan, bayilan dyan na, sadlod sa bangko. Ha? Mga kabyanan, kapin pa ko nang, hindi ko kinato, kapin pa ko nang mga magbarkadahay, mag-irinamaway, kita mo, kung ano lamang rin mo, nanda, may matambling, may makiwo, may makaptanay, sige, na, o sige, imuon ta dyan, o posta sa Facebook ron, pwede, 1, 2, 3, kung ano lamang agatod kinay mo, ha? Ay sos, miyad lang kung hindi ka mapuruhan, kamo mapuruhan kang COVID, pira ka dyan gastuhon, kung ipakremate, naba na doy, 90 mil. Ay karon ko noon, di mo gobyerno, ipakremate rin, di paglabang. Mga kabyanan, ay, hindi matana gobyerno, nakramaga, gasto ka cremation. Grabe, ang pinaknaba ka cremation, tlad 50 mil. Amuro na hadlak, git ko. Why, takati kwarta, ipakremate ka bangkay ko, kumalatnan ko ka, COVID, mga kabyanan. Ka virus. Ako, tana, bisan law ay, ang importante, mga kabyanan, buwi. Hindi ba? Bay, ita nga mga itsuraran. Ano gitin nyo ka gwapo, gwapa, urak tanaran na ka dyan. Akan importante buhi na kag makapangalagad ta sa sabat sa likod kang mga isyo, kag ang mga balita, kag sa Iloilo Newsline, na kag makahimo kabulong nga makabulig sa mga pumuluyo kag sa mga isig katahota. Nawire tatip nahon ba mo? Sa ating pagmulagad, lagaw pak mo.
Undang-undangan kamu ni sami kamu sagi lakaw. Ha? Ano yung kinanglan pa butangan ka pulis kada banwag. Kada border kaga para lang mahadlak mo. Hindi bla? Ay kung mag-amo dya, ura padaan kita ti bastante nga baksin sa Pilipinas. Hindi dya sulbar sa labing madali ng panahon ng atin nga problema. Wait na banwa ti panahon. Sa ating nga pagpangalagat, ako dyan sa Rumianto niyo kapsalamat kid. Sa inyo banwa nga pagpamati, mayad gid nga aga antike. Ang sagot sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. Sedpanyawan.